Civil case nga gisangat ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radaza batok ang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan gidismiss sa korte. Ani ang report. Hulyo 1, 2019, sa unang adlaw sa paglingkod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan sa katungdanan, mando sa mayor nga bakantihan sa opisyal ang ikaduhang andana sa City Hall nga gigamit ni Lone District Congresswoman Paz Radaza. Gigamit kini kaniadto sa iyang anak, samtang mayor pa si Radaza sa dakbayan. Apan kay nagdumili man pagbiya si Radaza, gibuksan kini og gisaksihan sa taga DILG ug sa mga staff sa kongresista ang pag-imbentaryo sa mga butang nga ana sa buhatan. Tungod sa pagtuo nga dili siya mapapahawa, subay sa ordinansa nga napalabang nga nagahin sa buhatan alang sa kongresista sa Lone District, misang at siya og civil case batok sa mayor aron kapugngan ang pagpapahawa kaniya. Apan niadtong Lunes lang gibasura sa korte ang kaso. Ang kapakya sa petitioner, pagtambong sa mediation, mo'y gitumbok nga rason sa korte. So ni-insist pag March 30 nga since wa sila nito nga it has to be put on record. Because that's a ground for dismissal. Ang kamanduan sa korte gihangop sa mayor. At least natagaan o katinawan ang function sa mayor, and siya mo doon ay power to give office to our House of Representatives because they have their own budget, no? Sa pagtapos sa eleksyon, si First Lady Cindy King Chan mao'y napiling kongresista. Apan bisan pa man niini, dili gihapon ipagamit sa mayor ang buhatan, inay adto mag-opisina ang bag-ong kongresista sa Tourism Office. I told her that even though na congressman siya, hangyo na ko siya na if she can still kanang handle the tourism sa ato ang city. Sa pag-andam ning balita, wala pa tubaga ni Radaza ang mensahe sa GMA Regional TV kaniya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.